Okay, kumusta higala igsoon? Ano na usab kita sa atong lain nga pagtulunan? Lahi na usab, ha? Dili lain. Lain kaubas bati. Karon igsoon ang ato nga pagtuon masentro kini mahitungod sa pagsugal og ubang bisyo. Isip usa ka Kristohanon, angayan ba nga aduna tay bisyo? Sama niya ng sugal, inom, sigarilyo. Okay ba na sa ato mga Kristohanon? Unsa man di ay ni nga katawhan sa Dios? Matod pa ni Pedro. Ha? Tanaw na to ang unang Pedro 2:9. Ang katawhan sa Dios, unang Pedro 2:9. Una Pedro 2:9. Okay, apan sa dili pa higalaigsoon magampo ka. Balaan ikaw Dios, tagi sa mong hinulaman nga kinabuhi, magatuno sab kami niya kabutagon. Nini mga orasa sa imong balaang pulong. Bani kami mahan, ibuko ka namang kaalam nga langit nun. Gay kami kahon sa balang espiritu sa pagsulti sa kamaturan. Ikaw magapanalangin sa mga nagapaminaw karon. Unta kinila masabtan. Pasaylo kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Awit sa taigsoon. Ha? Pero pwede gihapon o samtang kaawit mag-istorya ko. Or mag-awit lang sa gikudaan. Ako na hinoon. Ha? Naku ipa-play din nga awit di ka laigsoon. Lumapit sa Kanya. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit di mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpapatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Okay, higalaigsoon. Kaya ngayon, Nahinay taga-ginot. Tungod kay ang atong oras gamay ra kaayo. katotohanan, Diyos Since naghisgot kita og na walang hanggan. bisyo og kaning pagsugal. Angayan ba ni sa ato mga Kristohanon isip pinili nga katawhan sa Dios? Unsa man dayon ning pinili sa Dios? Sarili Iyon sa paghulagway ni Apostol Pedro.
Huwag Matod pa rin sa unang Pedro 2:9, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari og ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya og aron magsangyaw sa kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kita di ay higala igsoon nga gitawag gikan sa kahayag, sa kangitngit, gikan sa bisyo, gikan sa mga pagsugal-sugal, gitawag kita higala igsoon sa Dios ngadto sa kahayag. Gitawag kita ngadto sa usa ka balaan nga pagkinabuhi. So kung balaan nga pagkinabuhi ta higala igsoon, wa tay bisyo, di ta magsugal. Tunay uban dili tuod manghantak pero kataya og luto. Sugal man gihapon na. Sa una mo na akong bisyo. Inom, sigarilyo, agi pamanggay kog marijuana. Luto, hantak. Ang wana ko matistingi ang pagpanulis. Ang wana ko matistingi ang drugs. Kanang bato ba? Ha? O hinungdan higala igsoon kay palangga man ko sa Dios. Iya kong gikastigo. Iya kong gitawag gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag na bilanggo ko higala igsoon. Anak ko kapalangga sa Dios. Unang kamo diha kung gipitol mo sa Dios, naamos prisuhan karon. Ayaw ninyo basula ang Dios, basula inyong kaugalingon nganong napriso mo. Kaya ihandog Ang tinuod nga katawhan sa Dios, palangga na sa Dios, iya ka ng kastiguhon aron matulid ang imong pagkinabuhi. Kung wa ko higala igsoon mapriso, ug wa ko makalingkawa sa bisyo, adili ko ninyo makita dinhi karo social media aron sa pagmensahe sa pulong sa Dios. Galing lang kay ang Dios nahigugma kanako. Tingali karon ikaw nakasuway og nakatagamtam diha sa mga pagsulay. Higala igsoon palangga ka sa Dios. Ayaw hunahuna nga wa ka palangga sa Dios. Always think positive, higala igsoon. Ayaw hunahuna nga kana gisalikoy ka sa Dios. Tingali higala igsoon do na kay pagkulang og ikaw gipahinumduman sa Dios. Apan kung imong gibalanse, imong gisumada wa kay pagkulang, nag-aalagad ka sa Dios nga tinud-anay, kana higala igsoon isipa nga kana pagsulay kay sama sa bulawan higala igsoon ang Kristohanon usab. Pagkasulayon ay ang bulawan lutoon gyud sa pag-ayo sa kalayo aron mogawas ang pure nga bulawan. So ang pure nga Kristohanon lutoon pinaagis pagsulay aron mogawas ang pagka-pure nato. So maton pa dinhi gitawag kita aron magkinabuhing balaan. Balaan ta higala igsoon so dili nato hugaw-hugawan ang ato lawas pinaagis bisyo. Dili nato daoton ang atong kalag pinaagis pagsugal. Versikulo 10 ato basahon. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. Apan karon katawhan na kamo sa Dios. Ngano man? Nahiapil tas katawhan sa Dios. Nahisakop tas turil sa Dios. Ang iyang katawhan mo untang Israel apan nahisakop ta tungod kay gisumpay ta higala igsoon. Ihalas ta igala higsoon. Kung nakahinumdum mo ni Isaac o ni Ismael. Si Isaac mo'y gipili sa Dios apan si Ismael nahimong usa ka ihalas nga asno diha sa kamingawan. So gisumpay ta higala igsoon nga mga hintil pinaagi kang Kristo. Nga kaniadton ta dili ta katawhan sa Dios apan karon gitawag kita. Nahimo kitang katawhan sa Dios. Roma 11 higala igsoon. Gikan sa versikulo 16 kita gisumpay. Ihalas ta nga olibo gisumpay ta busa angayan kita nga magbalaan sa atong kaugalingon. Tanawa unsa kanindot ug unsa katinaw ang instruction sa Ginoo sa iyang katawhan.
Matod pa rin sa Deuteronomio 14. Versikulo 2, katawhan kamo nga balaan. Ha? Katawhan kuno nga balaan. Unya, gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo og walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya nga sa ingon. Ang Israel higala igsoon gitawag sa Dios, gipili katawhan nga balaan. Unsay sunod sa bersikulo 3? Kung ikaw di ay katawhan nga balaan, ayaw kamo pagkaon sa bisan unsang butang nga mahugaw. Dili ta magsulod og mahugaw sa atong lawas. Sama sa mga baboy, bisyo, inom, sigarilyo, siyabo, mga marijuana. Dili higala igsoon kay ang tinuod nga katawhan sa Dios balaan. Ang tinuod nga katawhan sa Dios kabalo mo ila sa mahinlo og sa mahugaw. Kaila mo ila, kabalo mo ila sa mabalaan o sa dili balaan. Ingon nga lahi nga katawhan unsa ang pahimatngon gihatag. Ha? Unsa ang pahimatngon nga gihatag mahitungod sa dili Dios nun. So kay dili Dios nun gihatagan og pahimatngon mahitungod sa dili Dios nun kitang katawhan gipahimatngonan. Unsa may giingon sa Salmo 1:1? Bulahan ang tao nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magtindog sa dalan sa makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Wa tuod ka gabisyo, wa tuod ka gainom, pero kung dunay magainom, naapog ka silang taliwala na galingkod. Wa tuod ka ga saksig bakak, awa tuod ka ga pamakak, pero ga saksi kag bakak. Ano man, kay gatindog ka sa atubangan sa mga dautan, gidapigan nimong mga dautan. Mo na tinuod nga katawhan sa Dios, mulikay. Dili ta dawat. Dili ta mutuos mga tambag sa mga dautan. Matod pa sa usa nako kakaila, dili na ko nganlan kay basinyag masuko siya. Akaon lang brad. Wala bitay nakakita. Wala si pastor. Kaon lang. Sabaw lang gud ay lang na unod. Balaw lagi sila nga dita mo kaog baboy. Ila pag yun ipa higop ko ang sabaw. Okay lang, basta dili baboy, sabaw lang. Tuwa na tanang sustansya to sabaw. Ingon ang 2 Corintios 6:14. Dili kamo magpasangon sa samang yugo uban sa mga dili matinuhoon. Kay unsaon man pag panagkuyog sa pagkamatarong o sa pagkamasupilon. Kung unsaon man pag inambitay sa kahayag o sa kangitngit. Kung naanakas kahayag higala igsoon, ayaw na paghapit-hapit ni anang dunay gainom. Ayaw na pagatilaw-tilaw. Mao na'y makadaot higala igsoon magsugod sa gamay. Dayon magkadako. Tilaw lang brad, tilaw lang sa respeto lang god brad. You see? Mas girespeto pa nimo imong kaila, imong isig ka tawo kaysa Dios. Respeto lang brad, isa lang kasyat. Nagianan ako na. Nagianan ako na mo nang di na ko malinlang niya na. O kung saon man pagkaangay ni Kristo uban kang bilyal. Kung unsa ang kaambitan sa matinuhon uban sa dili matinuhon. O kung saon man pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga larawan. Kay kamo mao ang templo sa Dios nga buhi. Matod pa sa gingon sa Dios, magpuyo ako kanila og magalakaw sa taliwala nila og ako mahimong Dios nila og sila mahimong katawhan ako. Ang atong lawas templo sa Dios. Unya atong sagulan sa mga mahugaw. Ato sudlan sa mahugaw higala igsoon sultihan ko ikaw.
beneath. Nga sa dihang ikaw nagbuhat sa dautan, nagaluib na ka sa Dios. My life is Sa dihang imong gisudlan og mahugaw ang imong lawas, heart is in you. sama na nga imong gipagawas ang Dios sa imong lawas. Ever without hope. Og ako mahimong amahan ninyo, og ako mahimong anak. Og kamo mahimong anak nako, lalaki, babae. Nagayon ang Ginoo nga makagagaw. Yung Kinahanglan lang higalaigsoon, pagbalaan tas tungko galingon ato ang pingan ang atong lawas. Kay aron puy-an sa Dios. Kay kining lawas sa tao, kining ato lawas templo man ni sa Dios. amazing things, Lord, I know. Ngano nga dili man kita tugutan sa Oh, hey, pakikuban sa mga dautan sa ilang bisyo. when I'm Bisan lang sa paglingkod ha higalaigsoon. Lord, you Ngano man? Unang Korinto 15:33. then I Dili kamo magpalimbong. guess the Lord in your hands. Og kamo dili kamo magpalimbong ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa mayong batasan. I'm never Mao daing gipahimatngonan ta nga dili makigkauban. my future. Wala gingon din nga di makighigala. Higalaon na to sila pero sa panahon nga sa anaa sa kahilayan, adi ta makigkauban. Brad, barkada ta, amigo ta. Pero panahon sa inyohang kalingawan, mga kahilayan, dili ta kauban. Kaya ako iya ko Ginoo. Dilion ako ang Ginoo kaysa tao. Ha? Kunang amigo gihapon ta ay mo kalain diha mga amigo nako. Amigo gihapon ta pero panahon sa inyong inom, di gyud kumuban. Ha? Bisan lamang sa paglingkod diha sa inyong lingkuranan, og mamati sa inyong mga pulong nga mga puro mga iyas kalibutan, adili gyud ko. Bisan sa paglingkod ngano man. Likayan nato ang matos Biblia, likayan ang mga lantugi nga mga binuang. Ang dapat natong langtugian kaning makaayo sa ato. Ang pulong sa Dios ug asa ang tinuod. Kitambagan tang mga matarong nga dili makikauban tungod kay makadaot ka na sa maayong pamatasan. Tanawa ang bata higalaigsoon. Matingala ka imong bata maayong pagtudlo nimo sa inyong balay. Sa diha nga moadto nas gawa sa eskwelahan, mga classmate, doon na mga amigo, abot sa balay, uy, kabalo naman manunglo. Kamao naman mo tubag-tubag. Ha? Galaigsoon, ato gyud paningkamutan nga makalikay ta, dili ta makikauban. Layong dapit una Unsang klases pamatasan angay batunan sa katawhan sa Dios. Kung gipalikay ta sa pamatasan sa mga katawhan din niya iyas kalibutan sa mga dautan, kita po mga matarong doon na putay batasan nga angay natong batunan. Ikatulong Juan 1:11, hinigugma dili mo pag-awaton ang dautan, kundili ang maayo. Dili ta mag-awat sa dautan. Kung ang mga dautan nagabisyo, nagasugal, ang uban ang dautan nagabisyo, nagasugal, nakadaog loto purde, nakadaog og 1 milyon, di ta mo awat. Si akong amigo nakadaog og 1 milyon, motaya pug ko be. Motaya pug ko be aron makadaog og 1 milyon. Ingon ang balang kasulatan ayaw awata. Sugal man na. Ingon pa din ang nagabuhat og maayo iya sa Dios. Apan ang nagabuhat sa dautan dili makakita sa Dios. So ang iya sa Dios nagabuhat sa maayo. Kusa aya awata ang buhat sa mga dautan. Kung ang ilang buhat hilig adto kahilayan, hilig pangawat, pamatay tao, ayaw nag-awata kay katawhan ta sa Dios. Kaluwasan sa kaugmaan. Ang Episo 4:28, ang kawatan ayaw na pakawata. So magtudlo ta higala igsoon kay katawhan ta sa Dios, tudloan nato nga ang kawatan dili na pakawaton.
Kung dili hinunoa, magsingkamot siya nga magbuhat uban sa iyang mga kamot sa butang nga maayo aron may ikahatag siya ni adtong may kinahanglan. So ato ang tambagan higala igsoon nga ayaw na pangawat brad hinuon. Maningkamot ka aron nga kung dunay manginahanglan mas ikaw pay makahatag. Bahalag kitay kawatan basta di lang ta mangawat. Ha? Dunay uban masuko og kawatan. Pasalamat kang gikawatan ka. Kay tingali baya og wa po ka ng hatag mo nang gikawatan ka. Ha? Angay kang mahinuklog nganong gikawatan ka. Tungod kay naa ka, pasalamati kay naa ka. Pero ayaw kalimot sa pagpanghatag para di ka kawatan. Ha? Ano rin kalaigson? Unsay giingon mahitungod sa taspukan kaning tapulan ba? Akong ikaw tapulan higala igsoon unsay tambag sa Biblia. Diya sa Proverbio 19:15 nga ang katapol makapahinanok sa halalom nga pagkatulog o ang tapulan nga kalag magantos kagutom. Ha? That's why we bring you Bantay mo anang mga tapulan higala igsoon. there to Grabe patulogon. find out that Mahinanok gyud sa pagkatulog. Ha? Kanya ang tapulan nga kalag magaantos sa kagutom. Ha? Mapas mo kahigala igsoon kung magtinapol ka wa man kay maka. The light seen in your life because Jesus now Ngayon ang Ezekiel 16:49. free. Ania karon mao kini ang kasalanan sa imong igsoon nga babae ang Sodoma. Ang pagpagarbo kabusog sa tinapay ang My friend, mauswagong kasayon diha kaniya og sa iyang mga anak nga babae. Ni palig-on siya sa kamot sa mga kabos og mga hangol. Nagsalik ba sa ni kamot sa lain tao. Og sila mga mapahitas-on og nagabuhat og mga dautan sa akong atubangan. Busa gipapahawa ko sila. Sa nakita ko nga kana maoy maayo. yourself to So His adunay buhaton ang Dios higala igsoon nga ikaayo kanato ayaw isipan nga kana. Ha? Dili na ayaw isipan nga wa na higugma ang Dios. Ipitol ta kay ang Dios na higugma kanato. Iyon sa pagsulti sa Dios nga kinahanglan maoy atong buhaton atong dark panginabuhi. Dunay tambag. Dili ta magtinapol, kunya dunay tambag. Ang Exodo 20 versikulo 9 aron dili ta mapasmo. Ngayon sa dinhi sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Aron sa pag-abot si kapitong adlaw di na kakalapas, mupahuway na kag musimba sa Dios aron di ka magabaton og laing Dios. entire world has on the light with His Itagaan tag unom ka adlaw higaligsoon sa pagtrabaho. So dili ta ngay magtinapulan. Ang unang Korinto 4:12 og managhago kami uban sa among kaugalingong mga kamot Jesus passes sagi pasipalahan kami. Na nagpanalangin kami o gipanglutos kami, nagpailob kami. Engage yourself Kung kamot tahigala igsoon sa to kagulingong kamot. to this Karon world di ta mahimong kawatan. Ha? Kaya ang tapulan ra ba? Mapas mo, mangawat na kadugayan kay way makaon. and our life. Dos Tesalonica 3:10 kay bisan diha pa kami uban kaninyo, kini ginasugo namo kaninyo kung kinsa ang dili buot magbuhat, dili usab siya makakaon. So ang tapulan higala igsoon, dili gyud makakaon. Ha? Kung ang inyong mga anak des inyong balay, tutuin na ninyo sa pagtrabaho das balay. Ha? Kay ang tapulan dili gyud pakanon. It's your mission, but to Kaya po niyo tinud mga ginikanan. equip Ipakita lang sa inyong anak ang insaktong pagpitol. yourself to His Ha? Patisting apod nga kanang magutom, labi nag magtinapulan, pagutme. Di mo na makamatay, tingalig, isa lang kakananan, di kakaon. At least makamatngon siya. has Ano sa ang magamando ngadto sa pagkatapulan? Ang Proverbio 21:25, ang tinguha sa tapulan, nagapatay kaniya.
Kaya ang iyang mga kamot nagadumili sa pagbuhat adunay maibog sa pagkahakog gayod sa tibok adlaw apan ang matarong nagahatag og wala maga Your commission, but to witness to the tinguha. Asa ni? equip yourself with His word. So ang dauta ang tapulan higala igsoon nagapatay. O patay higala igsoon kay wala ni makao manulis. Ha? Ang Mika 2:2 og gikaibgan nila ang mga kaumahan. Sangkot ay pagkaibog higala igsoon kay ang sugo makalapas na kasugo kung ikaw tapulan. Kadang ikaw tapulan maibog na ka ang imong sugo ang sugo malapas nimo. Nga ayaw kaibog sa mga butang bisan unsa nga naa sa imong silingan. Pero matod pa rin sa Mika 2:2 o kaibgan nila ang kaumahan o ginaagaw sila. Mangilog na. Og ang balay o ginasakmit sila. O ginalupigan nila ang mga tao. Giilogan sa iyang balay, bisan pa ang tao o gitikasan. Ang taong tapulan ni Gala igsoon, nagapatay, manikas na, mangawat na. Pero ang unang Pedro 4:1, ingon nga si Kristo nagantos sa unod tungod kanato, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaulgalingon sa mga hunahuna kay siya nga nagantos diya sa unod mahimong mihunong sa pagpakasala. So sa diha ay igsoon nga mosunod kang Kristo, magantos putas pagka-Kristohanon tungod kang Kristo na mihunong natas pagpakasala. Dili na ta magtinapulan. Ingon ang dos, aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tao, kundi alang sa kabuton sa Dios. Dili ta mag-ibog-ibog, mga butang lain. Maning kamo ta, aron din ta maibog, makapalit ta. Kaya pagkamasinahon ra ba, magada adtos pagkadautan, magadala. Palit imo nga silingag motor, palit po kag motor, nya karog din imo makaya, mangawat ka. In the middle of the darkest night, Ingon ang Josue 24:15, o kung dautan ninyo ang pag-alagad sa Dios, magpili kamo nining adlaw kung kinsa inyong alagaron. Kung ang Dios ba sa gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kung ang Dios ba sa mga morihanon, kang kinsa nga yuta inyong gipuyan, apan alang kanako og sa akong balay, kami mag-alagad kang Hiyoba. Galaigson pagkanindot nini ato tupikon ini nga kabuntagon. Ini mga orasan naghisgot og mahitungos bisyo. Magpili kita niining adlaw kinsa mga ato alagaron. Ang Dios ba o ang Dios nga nasa langit? Magampo ta. Dalay ko ni ikaw Dios, tagi sa mong hinulaman kinabuhi. Salamat ni kabuntagon imong gipahayag kanamo ang mga butang kahibulungan. Unta kini masabtan mahimong makinabuhian sa tanang nagapaminaw sab karon. Ikaw magapanalangin kinala mag-ayos ng balatian. Pasaylo kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. never stop marching to